alumnon. Okay. Karon di ay ang pagpang-release sa tupad beneficiary address lungsod sa Matalom. Unya 148 ni sila kabuo sa Matag Barangay. Oh. Ta sa tibuok siguro ni. Tibuok address lungsod sa Matalom niya. Maunig tupad beneficiary nga nagswildo na sila karon. Dire sa lungsod sa Matalom. I hope na magmalipayo ni sila kay nasilduhan na ang ilang pagtrabaho niya. Nang hatag na o swildo sa tupad beneficiary dire sa lungsod sa Matalom. I hope nga magtinabang ngayon ta kanunay alang sa kayuhan sa tanan o kalambuan dire sa lungsod sa Matalom. Iko pipi, dinuray nga mo servisyo with a purpose. Today is July 26, 2024.